nasad mo sa vlog ni Maya. Karon, ato ang content is imagination. So magsugod ta sa number 1. Imagine, love nimo. Pero lahi iyang gusto. Ang worst, barkada pagid nimo. Imagine, mamanako. Mamaman nimo pohon. Kana, og ikaw ako sugton. Then imagine, nag-lipstick ka, pero nagmask ka. Last nga imagination, kanang ikip ka. Pero sa lahi, gibiyaan ka. Dakong salamat di ay no, kay giabot ka sa kinatapusan sa video. Like a Hellcat. Sige karon, mag-shoutout ako. Shoutout di ay kay number 1, baby, pero dili ka pampers. Dicky don't care. Hi. Shoutout kay Miss Maricho Fabiosa Silingan. Hi, I miss you. Shoutout ko kay Melvin J. Ladura Ancho. Hi batchmate. Shoutout you. Then shoutout ko sa Kimalo, kay Kimberly, Emma, and Richelo. Salamat sa support. Shoutout ko syempre sa ako ang sister Angela May Amarga para sa mga advices. Dayon, shoutout ko sa ako ang supportive po na sister Edlyn Marie Amarga. Dayon, pinaka-last sa ako ang childhood friend sa Cagayan de Oro. Shoutout ko kay Joel Digamo. Shoutout din ko sa ako ang family sa tanan-tanan friends. Thank you. God bless. Keep fighting for COVID-19. So sa magpa-shoutout din no para sa ako ang next vlog, comment down below. Please like and subscribe. Bye! Wait lang. Tapos, dayon imagine. Sa baasa. Sukinan eh. Last na imagination. Gangay. Dakong salamat day no. Shout out ko. Ay. Sige. So sa magpa-shout out day no para sa ako ang next vlog. Next vlog.